Wala tulog ko mga bayot, nakamatay ko aning baho ang mga bayot oh. Nasunog din ning carpet din sa playroom ni Karina. Nantawan ninyo. Kaya ako ang ugangan mga bayot, kuan ba? Sana nagbuhat og palina. Unya, wa siya nakakita nga nahagbong di ng palina nga iya ang gipalina aning panimalay kay gipang ubo manggod may mga bayot ako si Karina ug siya. So, may gani kay na ang hilan ra gid mga bayot nga nakabangon ko ba kay ug nakatulog ko. Wa na, maug daw siguro ning balaya mga bayot kaya kung ugangan mula kaway ra ba pod kay mo palit og pan. Lantaw ang mga dulaan ni Karina. Ay, ilo mga bayot, mayong adlaw, may udto, may hapon, nami diris kasadaan mga bayot, kay mo adto mi dito sa simbahan nga first time na akong adtuon. Kay karong adlaw, dinhi sa planeta nga akong gipuy-an, adlaw karon sa mga simbahan. Daghan kayong mga tao diri mga bayot nga nang gilakawan ning kadaplinan. First time na ko ning paganihan ning simbahan. Ingon akong bana, ganin ang buntag kuno, gahaot kuno ang mga tao dinhi. Karon alas 6 naman gud sa hapon mo nang minus-minus na. Mo ni forma sa sulod mga bayot, patsada og hapsay gyud. While akong bahandi diri giinitan, unya gihawoy ang yang tito og karga. Mao nang gipabaklay na lang namo. Hi day sa among amahan din nga di mo atubang sa kamera. Kay galagot siya sa gatake og video niya. Kay hinsantol mang ulo sa iyang asawa. Kay kanilaging kurabidon po ta og batasan, di gyud pa istorya. Si Parite din ilang dagutanan dire. Gikan sa simbahan, mubaktas pa ka para makadagkot ka og kandila. Nindot og safety gyud po ni ilang gibuhat. Kay labi na karong perting inita, wagay sunog mahitabo. Kay open area maning sindihanan sa kandila, wa kagwanta ang amahan. Pinangga og baloy maguna siya og kanunay magbaklay si Karina mo nang iya na lang gikugos. Naday mga hulagway dinhi sa Ginoo og Birhen. Murag gihalad siguro na sa mga tao pag anhin nila dire. Diyan ta pagpataka-pataka din ha og capture mga bayot. Kay di maayog makakita mo og gwapo og gwapa unyag maibog mo balay o layo ra baning dapita. Way lang dagko tay may nangutana di ko sa kuwang bana og mao ba ni ang dakong cross. Hinkunot na iya ang agtang kay unsa na pud kuno akong gipang tabi-tabi. Kay nagbinisaya manggulpog pangutana. Human og panagkot, nagbaklay na pud may kalayo kaayo ang car nga giparkingan sa amo ang kauban. Mingon ako mga kagupa, mangaon ko na midaan ay hami muli. Pagsulod pa lang namo sa kalananan nga amo nga anhian. Himbungad na ni namong fountain dire nga murag purbag balite. Ingon akong bana patsada kuno ni gabi. While ako ang bahandi dire nakalingkod og nakasit erect na dire. Bisag asa gyud mi adto, kani ako ang brother-in-law mangutana gyud na siyang nabay lingkuranan nga pangbata. Kay believe lang gyud pug kayo ko ani ako ang mga kagupa kay perte gyud nilang pagpangga ni Karina. While nagpaabot mi sa amo ang sudan o sa amo ang gipang order, magbaklay sa mi dinhi ni Karina. Dala suroy-suroy o dala lantaw-lantaw unsay maayong mga kasikas aning restaurana. Bitaw nagsunod-sunod ako ani akong bahandi og asa ni siya adto. Kadugayan namong lakaw-lakaw hinsungko ra gyud mi dinhi sa fountain. Bao paning anaka di man ta si Rina iyang mama ganahan man kay ni siya tubig. Galing tubig mga bayot mainom ni siya. Kay sa gikaingon ko pa ni kaniadto tanang tubig din basta dili lang sa kanal mainom. Bugnaw da kay ning tubiga. Bisag init karong panahon na. Perting lingawan ni Karina kay magdali-dali na siya og kuha og dahon aning sagbuta. Dahil niyang iitsa dinhi sa linaw nga tubig. Nakahinomdom ko kadiadto katong naapak ko sa Cebu. Naay mga isda nga galungoy-langoy din isahan ni mog piso. Nadugay mi og balik giapas demi sa iyang amahan. Kay kani laging makabanatag pinikito. Unya nakaasawa siya gwapa kayo. Mahadlok jud na siya maka-entertain ta og mga gwapo aning kadaplinan. Bitaway believe lang pud kayo ko ani akong kapika sa ilong. Kay gawa sa manggihuna-hunaon ako. Mahadlok pud siya og mawala mi ba. Nakakita day ko diri og bulak pero ang dahon murag porma og kalabo. Perting lantaw sa akong hindi kay nakakita siya og butterfly. Unya ra bagduolon dayog dagan kay mahadlok. Padulong na daymen sa kalananan nga mo ngadtuan kay miningon akong bana. Mangaon ako nome. So lantawan ninyo og unsay unang butang. O di ba bisag asa utanon ra gihapon. Kani mga kalanuna dinhi sa restaurant kamong gianhian. Kinaon man gihapon namon ni sa among balay. Pero patsada lang ni dire kay nay mga design. Kanang feeling nga nangaon on tamo ba? Pay paghungit nimo og kalanon nga mura o kanang mga kumpay. Og sa dihang ang ako ang bahandi ingon og mami wigo. Aw nakatindog si Celestina. Tindog na ra gyud tani karon may daghang hilak nga hitabo. Alas 11 na daytri sa gabi Gipasiga na ni nila ilang mga lightning dire. While akong bahandi, wag hapoy hunong sa paglakaw-lakaw. Ako din na siyang giilisan kay nabasa siya ganina og tugsaw-tugsaw sa iyang kamot dito sa fountain. Identify din na siya og color dira mga bayon. First time din namong anhi aning kalanana. Akong bahandi nakabitbit din na siya og lollipop. Hinatag atong staff dire. While galakaw-lakaw mi ni Karina, nakakita ko dire og limonsito. Dagko kayo og bunga. Sa wakas mga bayot manguli na gyud mi. Alas 12 kape na day diri sa kadlawon. White traffic karon pero daghan kayo mga kotse. Yummy? Alas 2 na dres kadlawon mga bayot. Nangayo niya ko ang kagupa dinhing bahandian ni og kuan juice. May gani kay na juice nga dili bugnaw mo akong gihatag. What is that? Juice. Juice. What is the flavor?
Mahuna ni Karina ay ko sa mukha inahan kaya ning kamot ko dahil inom. Salang ka? Here are the baby. Wow. What is that? Kugmo? Ha? Kugmo? Alas 3 na sa kadlawon, gipanggutom ako ang mga kagopa. Garluto ra ko diri og pabo. Kaning hayo pa, nagbuhay mi ani sa una. Sa didto pa mi sa baha. Kurat kani siya og tingog. Duha day ni kapaan nga ako ang giluto dire. Dayon ako ra na siyang gihaplasan dira og asin, black pepper og turmeric. Sa wire din ako na siya giluto kay aron makatulo ang iyang mga duga. First time na ako ning makaon mga bayot. Ako lang pud nang gitaplan diha og duha ka potato para ni Karina og sa akong ugangan. Kay karong orasa di man gud mukaon akong ugangan og karne. Kay maglain kuno iyang tiyan. Dayon min-request ang ako ang bana nga mukaon kuno siya og niluto nga tomato. Mo nang ako na lang pong gipahabulan og tulo ka buok. Dayon sa pikas kilid ako lang po na siyang gibutangan dira og hala nga atsal. Dayon na to lang nang ibalik dira og sira para maluto na siya tanan. While galuto day kog sudan akong bahandi dire busy og panglimpyo sa iyang mga kalat. Kaya ako naman gud po na siyang gitudluan nga og asa nimo gikuha ng mga sininaa ibalik og butang. Pero di lagi mamaoy pangdasok ra niya. Pero okay ra, at least kay balo na siya muhipo sa iyang gipang buskag. Alas 6 na diri sa buntag mga bayot, murag panahon na siguro nga patak-umo na namo ni among mga mata. So diri ra na ako tapuson ako ang Sitsiburitsi karong adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye. Nya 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 nya.